maghawan ta diri nga side kay ato siyang ibutang ang ato ang kanang ligid kay magtanom ta diri og strawberry. Okay, kani nga side atong hawanan. Okay. Okay. Oh. Kamot lang ako akong gigamit kay kuan man siya. Humok ang yuta kay basa. Nagibalhin ang ligid. O, dira guys. Muna ang pwesto sa ligid dihang dapita ha. Ganun. Nara siya dali tungod sa ako ang mga tanom. Nara guys, mara siya area sa mga tanom nga nagkalandra kas. Tiyara ang strawberry nga itong ibalhin. Sayang guys, kaya anduhan ako kapat anin niya namatay. Dara. Pero sige lang laban, ato siyang padaghanon. Then after ani, ato siyang pa kuanon, sige na ni. Sahaon ang iyang magbunga siya puhon, ato siya nga magluyong tag-try. Hupaw ka-try ang nagluyong. Okay na isa, kahimatyo na ni. Duha kapat ang ato ang nawa. Kani siya usan na lang gid kapat ang nabilin kay kani siya kana siya nahug na siya og saha ani niya ani. So let's go. Ato na siyang ibalhin dito magbutang tagyuta. Okay guys. Okay guys, ready na ang atong kuan. Kani magkuha na ko ani kay ako ibalhin dito. Okay, magsugod na ko og kakas ani. Lihog ko. Muna mga langga, ang kaning ako diri intaw mga tanom. Ang uban mingon lay mahal kinana oy Ginoo barato na itong kayo kay excuse taon ang ako taong yuta kay ako anang pinalit. Kana akong manure nga gibutang pinalit na dili ni siya libre. Pinalit ni nako guys, kini akong gipamaligya guys nga tae sa kabaw or tae sa baka pinalit sa ni nako. Ganern muna siya nga labarn data diri barato ra kay itong tanom. Tara. Ako mga ipiment o ang ipiorya. Aw sana? Oh. Lumalaban na sa ang golden violin. Charot. Nagkatag lang ni din dapita. Tuwag ko kadaig na. Wala na ako kadaig. Ganern. Okay. Guys. Tanawa og unsa kanindot ang ato ang manure ha. Nga baligya kadagko sa sako. Sa syudad ani guys, tagkuan na daw ni 3, 4. Ika perting dako pollard na oh, pollard. Yan mo na siya ang sud oh.
Okay, let's go. Maghima na ka. Pinagmay lang sa kadita kasuan. O dara guys. Hey. Puno na. Ato na siyang ibalhin ang kanisya. O dara, puno na ang ligid. Ato siyang kabkaban. Katong ibutang ang kani. O dara, ako na nahuho. Lisod man pag huho gini na nagkupot ko ganun. O dara. Pusda ka oy. O dara guys. Di ara ang ato ang strawberry. Ato siyang tarong-tarongon. Dara. Okay na siya diha guys. Ang usa ato sang ibutang ang usa. Kay magdaghan ra man daw ni. O dara ang usa. Gamay. Ari po na siya dapit sa daplin.